Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang mustasa usa sa pinaka-common nga leafy vegetables nga makita diri sa Pilipinas. Usa kini sa gitawag nga kitchen vegetables. Tungod kay sayon ra kayo siya itanom, dali mo tubo, usahay sulod lang sa 25 hangtod 30 ka adlaw pwede na anihon. Gikonsiderar kini nga low maintenance crop. Busa daghang mga pamilya o mga kalungsuran ang nagtanom niini bisan sa mga kahon o plastic bottles nga gi-recycle. Usa pa, ang mustasa dili lang lami uutan sa utan o gisa, kundi daghan usab siya og mga health benefits. Aduna kini vitamins A, C ug K ug rich in antioxidants. Giila kini nga makapaspas sa metabolism ug maayo sa digestion. Hinungdan nga popular siya sa mga nutrition programs. Mong dili ikatingala nga naagyud ni sa kanta nga Bahay Kubo. Gani sa daghang lugar sa Pilipinas, ang mustasa itanom dili lang para kanon, kundi ipagamit sa pagburo. Mahimo kini og pickled mustard, burong mustasa nga sagad ipare sa isda o ginamos. Maglaway man sa dani, gikan sa liso hangtod sa dahon, halos walay sayang sa mustasa. Sama sa ebanghelyo nga naghisgot nga bisan ang ginagmay mahimong dakong grasya. Ug mao ni ang gigamit ni Jesus aron pagpasabot sa gingharian sa Dios. Si Jesus naghatag og duha ka sambingay, ang liso sa mustasa ug ang patubo nga gisagol sa harina. Apan unsa man gayud ang mensahe niini para kanato karon? Unang punto, ang trabaho sa Dios kanunay magsugod sa ginagmay. Sama sa liso nga dili mailahan kung tan-awon. Ang grasya sa Ginoo usahay dili dayon nato makita. Apan kun kini mutubo, kini mulapad og mudala og daghang kausaban. Ang Dios wala magkinahanglan og dagkong butang aron magsugod og buhat. Sa kasaysayan, makita nato nga ang mga yano, mga ordinaryo ug mga ginagmay nga mga panghitabo o mga tao ang gigamit sa Ginoo aron sa paghimo og dagkong kausaban. Ang kalibutan mutan-aw sa kusog, sa kwarta, sa gahom o katungdanan isip sukod sa kalampusan. Apan ang Ginoo nagatan-aw sa kasing-kasing ug pagka mapaubsanon. Sumagod dili na lang ta mulayo og lantaw. Dakong pagmatuod ani mao ang Iglesia Katolika. Walay kasangkapan o kasundaluhan ang mga apostoles. Gamay lamang sila nga grupo sa mga mangingisda, mga ordinaryo nga mga tao. Apan gitahasan sila ni Kristo nga isangyaw ang maayong balita. Ang simbahan karon usa ka dako nga institusyon. Apan nagsugod lang kini sa upper living room sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem, nikaylap kini to the ends of the earth. Gikan sa Jerusalem, hangtod sa nagkadaiyang suok sa kalibutan. Hangtod niabot sa Pilipinas, niabot sa inyong probinsya, niabot sa inyong lungsod, niabot sa inyong baryo, niabot sa inyong kasilinganan, niabot sa inyong panimalay. Ang trabaho sa Dios kanunay magsugod sa ginagmay. Ikaduhang punto, ang buhat sa Dios dili dayon mabantayan apan ang epekto makausab sa daghan. Diha sa atong ebanghelyo karon, si Jesus mismo nagkanayon, "The kingdom of heaven is like a yeast that a woman took and mixed into about 60 pounds of flour until it worked all through the dough." Matthew 13:33. Ang gingharian sa langit sama sa patubo nga gisagol sa usa ka babayi ngadto sa tulo ka sukod nga harina hangtod nga kini mitubo sa tibuok minasa. Ang patubo gamay ra
Dili gani makita apan ang epekto niini mulapad sa tibuok minasa. Kini nagpasabot nga ang buhat sa Dios dili kanunay makita dayon sa atong mga mata, apan kini nagalihok sa atong kinabuhi. Naglihok sa simbahan o naglihok sa kalibutan. Ang atong pagtuo bisan gamay ra kung buhi o aktibo, makausab sa atong pamilya, makausab sa atong trabahoan, makausab sa atong komunidad. Sama sa patubo nga moapekto sa tanan, ang atong pagtuo kinahanglan modernisad og uban. Sa panahon ni Jesus, wala pa'y moderno nga oven o yeast nga instant sa sachet, no, nga makita nato sama sa mga palengke karon. Ang patubo o yeast sa ilang panahon gitawag nga sourdough starter. Ang sourdough starter usa ka natural nga patubo, leaven, nga gikan sa sagol nga tubig ug harina nga giferment sa natural nga mga mikrobyo. Kini ibutang sa limpyo nga garapon o container. Ug tungod kay wala pa may mga refrigerators kaniadto, bantayan kanunay kini ug adlaw-adlaw. Tangtangon ang katunga niini og pulihan og bag-ong harina ug tubig. Kini ang gitawag og feeding. Ang tumong sa feeding mao ang pagpadayon sa aktibo nga kinabuhi sa yeast ug bakterya. Kung dili ma-feed, malata ang starter o mahimong baho o mausab ang kolor. Ilhanan nga napasagda na. So aron dili siya madaot, dapat nga limpyo permi ang container. Walay hugaw nga maapil ug tabunan lang loosely aron makaginhawa ang mga mikrobyo ug dili pod masudlan og abog. Sa karaan nga panahon, gamiton nila ang mga tadyaw o banga ug itago sa bugnaw-bugnaw nga dapit. Kini nga proseso nagkinahanglan og taas nga pasensya. Kay kasagaran ang proseso niini moabot sa 5 hangtod 7 ka adlaw nga feeding. Ug gikan niini mahimo na ka maghimo og pan nga humot ug lami. Sama sa atong pagtuo, ang sourdough starter dili mahimong buhi kung pasagdan lang. Kinahanglan gyud og daily commitment, pag-amping ug pag-atiman ug kung makaya tanan ni mahimo kining gigikanan sa daghang pan o sa espiritual nga pagtan-aw, gigikanan sa panalangin para sa uban. Ang buhat sa Dios dili dayon mabantayan, apan ang epekto makausab sa daghan. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang mga sambingay sa mustasa ug sa patubo karong adlaw nagawhag nato sa pagkugi, sa pagka mapailubon o pagsalig na bisan ginagmay nga buhat mahimong makahimo og dakong kausaban. Busa mga igsuon, padayon ta sa pagtanom og liso sa pagtuo sa matag adlaw. Bisan pa sa ginagmay natong buhat, basta kini buhat sa gugma, kini usa ka paagi nga ang gingharian sa Dios mutubo sa yuta ug sa kasing-kasing sa matag tawo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.